Oh, boy. Datang yung mga boy. Boy, the istoryak. May tato istoryak na boy. Nya di boy. Oh. May nga tata boy. Baka ako ang madata. Sige man boy. Na denggami man ta istorya. Boy. Tatay. Nagbisiklita kami kinahapon ko boy. Kinana boy. Nagpigsabi lang nga pumidal. Oh, 68 nan boy. Oh, kinagpigsa. At iwan na pa nga sumangat di bantay. Awa na boy. Ang kape mo gam niya apong mo. Niya apong ko. Oh, kakriyata pa ilagay. Ititunan boy. Agbagbagkat pa ilaki na bala. Pero may antipigsa na pa ilang. Nagtamang na inapong mo boy. Awan na. Awan boy. Awan ti kwan. Awan ti apong kung lakayon boy. Natayon. Ngimanda ti apong kung bakit boy. The hospital. Ha? Agsakit na akong mo. Ampay. Agan ano? Agsakit? 92 na kami yan yun. Bakit tayo? Kinamboy, sakit mo niya akong mugayam. Kasanungay nga napig sa dayta. Naganak. Naganak. Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap